Mga kasumbanan ni ay giingon ni Brother Abner nga ang adlaw ipapahulay gipahunong na sa Osias 2:11. Matod pa niya nga ano daw ang mga sabadista nga nagapadayon lang gihapon sa pagbantay sa adlaw ipapahulay nga gipahunong naman ni sa Osias 2:11. Mga sabadista nagapabilin lang gihapon sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Masinupakon gyud daw ang mga Adventista, mga sabadista iyahang giingon, mga kasumbanan. Ato kini nga subayon aron nga maklaro nato ni kay ako ra ba nagbantay ko sa adlaw ipapahulay. Kung tinuod man nga gipahunong na di manghunong gud ta tungod kay naa man ni sa balaang kasulatan. So Brother Abner, akong pasabton ang atong mga suki nga tigpaminaw, ang atong mga followers kalabot ni ini kay kining Osias 2:11 gipahunong naman kaha. So manghunong na ta. Apan yun na pa atong sabton unsa ning nasulat sa Osias 2:11, di ba? Ato ni siyang sabton. Seryoso biya po si Brother Abner nga nagaingon ni ini kay kita mga sabadista masinupakon man daw ta kay gipahunong na sa Osias 2:11 nganong nagapadayon gihapon ta sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Unang-una sa iyang rason, uyon na siya nga ang adlaw ipapahulay adlaw Sabado. Uyon na pud siya nga adlaw ipapahulay ikapitong adlaw sa semana nga mao ang adlaw nga Sabado. Wala na supak ni ana. Ang ihalang punto dinhi nganong nagpadayon pa man og bantay sa adlaw ipapahulay nga gipahunong naman sa Osias 2:11. Di ba? Mao na hibot ipasabot nimo Brother Abner. Ato paminawon ang iyang giingon mga kasumbanan. Kaning atong mga igsoong sabadista ilagit ipamugos na ang adlaw ipapahulay gikuno mao gikuno ang adlaw Sabado. Ang pangutana ni kay mabasa man nato litra por litra diha sa Osias 2 bersikulo 11 na kada adlaw ipapahulay na Sabado gipahunong na sa Ginoo. Nganong ila magiti padayon? Pagkagahiya gulo ni mga tawanan na gipahunong na puro ilang gyapon ipadayon. Okay. Mao ni iyang giingon mga kasumbanan, ang adlaw ipapahulay gipahunong na. Ang adlaw Sabado gipahunong na. Unang-una, ang giingnan, ang gibawian sa adlaw ipapahulay dili katawhan sa Dios. Ang gibawian sa adlaw ipapahulay dili sumusunod ni Kristo. Kung di ka mobantay sa adlaw ipapahulay, dili ka sumusunod sa Ginoo. Meaning, ikaw nga wala magbantay sa adlaw ipapahulay karon dili ka iya sa katawhan sa Dios. Sumala sa Osias 2:11. Kay gipahunong man ang adlaw ipapahulay adtong mga tawo nga dili katawhan sa Dios. Di ba? Kung imong basahon ang Osias 2 bersikulo 8, atong sugdon mga kasumbanan pagbasa sa Osias 2 bersikulo 8 hangtod sa 11 aron masabtan nato nga ang adlaw ipapahulay gipahunong ba alang sa katawhan sa Dios. Sultihan ko kamo mga kasumbanan, ang adlaw ipapahulay gipahunong lang alang sa dili katawhan sa Dios, alang sa mga taong makihilawason kadtong masinupakon sa Dios. Mao nato sila ang dili na magbantay sa adlaw ipapahulay. Okay. Atong basahon Osias 2 bersikulo 8. Kay siya wala makapanghibalo nga ang akong gihatagan siya sa trigo og sa bag-ong bino og sa lana og gipadaghan kaniya ang salapi ug bulawan nga ilang gigamit alang kang Baal. Okay. Osias 2 bersikulo 9. Busa akong bawion ang akong trigo ni adtong panahona ug ang bag-ong bino ni adtong panahona ug langkaton gikan kaniya ang balhibo sa akong karniro ug ang akong lino nga nakaputos unta sa iyahang pagkahubo. Osias 2 bersikulo 10. Og karon akong ipakita ang iyahang kaulag sa atubangan sa iyahang mga hinigugma ug walay magaluwas kaniya gikan sa akong kamot. Og karon ang Osias 2 bersikulo 11. Og pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga pista, ang iyang mga bag-ong bulan ug ang iyang mga adlaw igpapahulay ug ang iyang tanan nga maligdong pagkatigom. Okay. Ato nang nabasa ang Osias 2, 8, 9, 10 ug 11.
Ngadto atong gibasa sugod sa 8 mga kasumbanan. Aron atong masabtan unsay buot ipasabot sa Oseas 2:11. Kining giingon ni Brother Abner. Ang giingon ni Brother Abner sukwahi sa tinuod nga pasabot sa Oseas 2:11. Ang gipasabot sa Oseas 2:11 mga kasumbanan, pahunungon ko ang adlaw ipapahulay alang ni adtong mga tao nga dili katawhan sa Dios, alang ni adtong mga tao nga masinupakon sa Dios, kay wa nay pulos ang ilahang pagsunod-sunod nga dili naman sila muuyon sa Ginoo. Supakan naman sila sa Dios. Kini si Brother Abner, kung di ni magsunod sa adlaw ipapahulay, masabtan nato nga apil siya nga nagsupak-supak sa Dios. Kay ni apil man sa ining mga tawhana. Di naman siya musunod sa adlaw ipapahulay, ni apil man siya, niya iya pang damayon ang mga sabadista. Ikaw lang, Brother Abner, kay kauban man kanining mga tawhana nga gikaligut-gutan sa Dios. Wa na malipay ang Ginoo ni ining mga tawhana. Kay ning apil man ka, di man pug kamo bantay sa adlaw ipapahulay. Siyempre kauban mo sa ining nga tao. Di ba kung imog yung sabton mga kasumbanan ang balang kasulatan, di man lisod sabton. Pero kung di ka magbasa sa Biblia, maminaw lang ka ni Brother Abner, mao nay giingon nga mabasa man po daw pero dili lagi mao ang buot ipasabot. Balik-balik ka kini akong video aron masabtan nimo. Balik-balik ka pod pagbasa ang Oseas 2:8 paingon sa 11. Kung dili pagi ka kontento sugda sa 1 hangtod sa 11, masabtan nimo mga kasumbanan nga ang gibawian sa Ginoo sa adlaw papahulay kadtong mga masinupakon, mga uwagon, mga tao nga dili iya sa Dios. Apan ang katawhan sa Dios naapay adlaw igpapahulay. Asa mabasa? Sa Hebrehanon 4 versikulo 9. Basaha ang Hebrehanon 4 versikulo 9. Busa nagapabilin pa ang kapahulayan nga sa adlaw nga igpapahulay alang sa katawhan sa Dios. O tanawa. Naapay adlaw igpapahulay alang sa katawhan sa Dios. Pero sa Oseas 2:11, ang dili katawhan sa Dios wala nay adlaw igpapahulay kay gibawi sa Ginoo. Dili na ang tanang kalipay, wala na. Ang tanan nga mga katungod nila sa pagbantay sa adlaw ipapahulay wala na. Bantay-bantay ka sa adlaw ipapahulay, masinupakon man gihapon ka, uwagon man ka, supakan man ka, ayaw na pagbantay sa adlaw ipapahulay. Daghan man kag bisyo, manigarilyo man ka, maghubog-hubog man ka, masinupakon ay na pagbantay sa adlaw ipapahulay. Pero kami nga mga sabadista, kami nga katawhan sa Dios, magapabilin pa ang adlaw igpapahulay. Mauna ang labing tinuod. Ang wa na pabantaya sa adlaw ipapahulay kadtong dili katawhan sa Dios.